Kalayo ako ning balay nila. Uy, di mo makatungas. Layo pa jud di ay to. Layo pa jud kayo. Bilin sa siguro na ako na motor. Oh no! Tor. Di sa katura. Ka. Dali sa kamo, balik ra ko niya. Wow! Baan di ko ni, hatag na ko siya ha. Pangit man. Sama niya. Ayo. Saan dito ka na ni? Banha man kayo? Ay, call na ito, dari call. Ano man? May tao dito, Pikas. Ikaw de call. Di ka tao? Mga tanaran ta ko call ba? Ano man? Call ka bulo ka, asang balay ni Michelle call. Wow! Saan ka itong bukira dong? Asa ka call? Dito ng balay ng Michelle. Muagi pa katong dalan na o kita ka ng puti na dalan, diya ka makaagi para makaabot sa Ay mo dito call? Ni. Kayo ako kung naabdan ko loy. Ya, madto ba ka? Di na lang guro. Ay, diri sa ako call. Una sa ako. Sige, amping sa pagpanaw. Gusto dito dalan diya, napay banakon. A few hours later. Nasa kaya itong balay nila Michelle? Wow! Basig na ara siguro ko dito. Hila. Patay, marag mauna gud ni ba? Wow! May balay dito. Doon na kami. Ayo. Ayo. May tao. Saan na si pangayo diya? Saman. Ay, call. Yung udto di ay. Udto, kay udto man ron. Dili, sulod. Sige lang, call. Wala mo ko. Wow! Ay. Ulo po. Unsa man dito yun? Imo ali. Ali doon. Ay ka nang nasa si Michelle call. Si Michelle? Ay, ako maginang anak. Oh no! Ano pa yun mo dayong tadong? Ano tuyo ni mo? Patay, nagunit sanggot. Unsaan man ako niya karon? Tingog ba, tingog? Unsa gid mo tuyo di ay, ha? Call ka na classmate mo gamis mga anak ko. Tapos, Wow! kan ba? Lakaw lang ko dari kay. Kawan na ang utang niya call. Ang utang sa ko call, palatang mo galing mga anak ko. Ay, murag naligo umanto akong anak daw. Ay, sudalan dito daw, sudalan dito. Nautang na ito di ay. Sudalan dito. Sige, call. Ito na ako. Mitch, nakadara, Mitch. Ano yung papa? Naligo daw ka. Mitch, yung utang, bayari. Oh no! Wala mo ko'y utang. Meds, yung utang bayari daw. Mitch, yung utang, bayari. Wow! Tika lang ako yung papa. Para makasunod ko diri. Mitch, pila di mo kabuok mag-zone? Wala man may kabuk mag-igsoon. Akong kuya na dito sa likod. Stricto ra ba kayo to? Sige. Mitch, maundi sa ko ha. Mauna sa ko ni mo ha. Bye-bye. Tatay dito kay kuya tayo. Meds! Hala, tatay na si kuya. Meds! Oh Unsa man ka diya? no! Oo, manigini ha? Isugo. Kabalo ba kang igsuon ako na? Oh! Yay! Run.